Usa sa labing sakit o pait nga kasinatian nga dala ni ining pandemya kining COVID-19 mao ang kasinatian sa kamatayon nga mag-inusara. Daghang mga namatay tungod sa virus nga mabugtuan sa ilang ginhawa nga layo sa ilahang mga hinigugma. Dili ka makahatag sa imuhang mga panamilit. Ug ang mga hinigugma nimo dili makita sa imo sa panahon sa imong pagbiya. Kay human mamatay, i-cremate naman. So usa na siya ka sakit kaayo nga experience. Dunay doktor nga nakita ni ini muna ang iyang ginabuhat, iyang cellphone, iyang gamiton na lang para mag-abri sa mga messenger o sa Skype, no, aron i-connect kining pasyente nga naa diha isolated o ang mga pamilya bisan na lang sa internet, sa messenger, makahatag sa pagpanamilit. Maybe to say goodbye or to assure nga gihigugma ko kamo o padayon kamo sa inyong kinabuhi bisag wala nako. So mao magina ang tema, no, sa pagpanamilit. Ang atong Ginoong Hesus sa usa pa siya namatay sa krus, doon na say chance manamilit katong Last Supper, kung atong basahon ng Ebanghelyo ni San Juan, taas ka ng portion diha sa farewell discourse, no, sa atong Ginoong Hesus. Kini atong gibasa karon, nalangkob pa niining panamilit sa atong Ginoong Hesus. Niining punto sa pagsaulog nato sa liturhiya sa panahon sa Pasko sa pagkabanhaw, kini nga panamilit ato ning ginapamalandungan agig pagpangandam sa iyahang pagsaulog nato next Sunday would be Ascension Sunday, no, ang pagkayab ni Kristo ngadto sa langit. Amo ra iyang pagbiya, amo na nga nindot pod mamalandong ta unsay mga tugon sa atong Ginoong Hesus para kanato. Niining Ebanghelyo o mga basahon atong makita nga duha ka importante nga tugon nga angay natong huptan kanunay, no, sa atong kinabuhi, sa atong kasing-kasing. Una, tugon sa paghigugma. Paghigugmaay. Mingon ang Ginoo, kung nahigugma kamo kanako, tumanan ninyo ang akong mga sugo. No? Kung nahigugma kamo kanako, sa to pa ang starting point sa atong Ginoong Hesus, kanang inyong experience of loving me, no, ang inyong kasinatian sa akoa nga nakig-uban ko kaninyo, no, kung nabati ninyo ang akong paghigugma o kamo nahigugma kanako, padayon na ang inyong paghigugmaay, tumana ang akong mga sugo. Kaya kung atong balikan just a chapter before this, unsa may sugo nga gibilin sa atong Ginoong Hesus. Klaro kaayo, yun siya, naghatag ako kaninyo bagong sugo, paghigugmaay kamo, sama nga kamo akong gihigugma. Unya sa laing bahin pod, maingon siya, ang tibok kalibutan masayod nga kamo akong mga tinun-an, kung kamo nagkahigugmaay. Sa tupa, ang atong Ginoong Hesus, usa pa siya may biya, iyang gitugon kini, no? Importante ni siya nga ilhanan sa iyahang mga tinun-an kining paghigugmaay sa usag-usa. Mao na mga igsuon, ang ilhanan nga kita katilingban nga matuohon diha kang Kristo, mao kining ato ang paghigugmaay sa usag-usa. Ug ang atong modelo sa paghigugma mao ang matang sa gugma nga gipadayag ni Kristo, no, maingon siya
sama sa akong paghigugma kaninyo. Ug kana gi-describe kana ni San Pedro sa iyong unang sulat nga atong gibasa dinhi sa second reading, no? Ingon siya, kay si Kristo mismo namatay sa makausal lamang tungod sa atong mga sala. Ang matarong alang sa mga dili matarong aron pagdala kanato ngadto sa Dios. So gipahinumduman ni San Pedro ang iyang mga kaigsuonan kaniadto ug kita karon unsa ba nga matang ang gugma ni Kristo. Kining gitawag og self-sacrificing love. Actually, kung pamalandungan nato ang gugma, ang kinauyukan ni ana, self-sacrifice mangyod. No? Ang tao gani nga dili kamao mo kalimot sa iyang kaugalingon. Ang tao nga self-centered, akong duda, lisod siya mahigugma sa uban. Kay mag-una man kanunay ang imong kaugalingon, no? Kung self-centered ka. Mauna nga ang paghigugma nagkinahanglan kini paghamtong hangtod sa makaya na nato nga dili na ang akong kaugalingon maoy sentro kundili ang uban, ang akong beloved may mahimong object sa ako ang paghigugma. So self-sacrificing love o kana maoy nature sa gugma, mao kana ang gihangyo sa Ginoo nga maoy mo mahimong marka ng character sa ato ang pagkakatilingban isip mga tinon-an ni Jesus. So dinhi sa tugon sa itong Ginoong Jesus, iyahang giingnan ng mga tinon-an nga kung unsa inyong nasinati sa paghigugmaay nato o sa inyong paghigugma kanako kanang self-sacrificing love, buhata kana padayon mahimo kamong katilingban nga mahigugmaon, matinagdanon, maalagaron, no? Adunay pagbati, adunay pagtagad sa usag-usa. Kining gimingaw ta nga motambong og misa, akong pamalandong dili lang ang habit of going to the church ang atong gimingawan, kana pong experience of being together, no? Isip usa ka katilingban. Kay actually by experience now, pwede man ita magmisa nga buwag-buwag ta ni ako diri sa akong chapel kamo naa sa inyong mga panimalay, pero di gyud malalis nga do nagay kulang. Dili gyud ni mao ang ato ang simbahan nga nagbulag-bulag ta. Pero at least sa inyong pamilya naa diha ang loving community. No, apan dako man ang pamilya sa Ginoo, no, kitang tanan. Mao na kanang mag-anha ta sa simbahan, hinaot nga inig magsugod na ta og balik, kana may ato ang huptan nga nagtigom ta tungod kay usa ta ka katilingban nga dunay gihiusa ta sa gugma, no? The bond of love nga gitugon ni Kristo maunay gimingawan nato. O sa pagdawat nato kang Kristo sa pagkalawat sa iyang lawas, gimingaw ta ana. Si Kristo man na ang atong gihigugma buot natong dawaton, kauban ang pamilya, kauban ang katilingban nga gibilin ni Kristo, katilingban nga nahiusa diha sa paghigugmaay. So mga igsuon, mao ni una nga tugon ni diri sa ato ang gibasang ebanghelyo nga padayon natong huptan ang hagit niini nga panahon sa aning kalisod, mao ning maghatag nato unta og kining padayon nga magtukmod nato nga mulihok kay kita nagkahigugmaay adunay pagtagad sa usag-usa. Importante ang ato ang pagpakita sa ato ang paghigugma ngadto sa ato isig kaingon. Usa ka sakit nga gakahitabo karon piti ka guol paminaw sa balita nga kining gakalisod na ta niining pag-atubang sa virus niagi pagyod ang bagyo ug tan-aw ta sa nahitabo bugat apan ang gugma nga naa nato unta maoy magpabilin nga mo inspire nato nga magtinabangay ug nianang kabugat sab nga atong gibati karon
ang ikaduha nga tugon sa Ginoo importante kaayo. Miingon siya, dili ko kamo biyaan nga mag-inusara. Sa tupa bisan di ay nga siya muhalin na diha sa iyahang pagkayab ngadto sa langit, nagbilin siya pasalig. Pasalig nga dili ta mag-inusara sa pag-atubang nini mga hagit sa Kristohanong kinabuhi, kining hagit sa paghigugma ug iyang gisaad ang pag-abot sa Espiritu Santo nga maoy mahimo natong manlalaban, magtatabang. O gani sa first reading, gipakita po dinhi sa Acts of the Apostle, kining usa ka deacon, usa ka si Felipe, niadto siya sa Samaria, unya nagwali siya dito, kining Samaritans, mga dili ni sila suod sa mga Hudeo, no? Mura ni sila, they treat each other as strangers. Pero ang atong Ginoong Hesus kay wala man ay border ang gugma sa Ginoo. So man yung mga tinun-an ni adto dito sa Samaria aron sila pod makadungog sa maayong balita sa pagkabanhaw sa Ginoo. Daghang nahimo si Felipe dito nga mga katingalahang butang diya sa ngalan ni Kristo. Tungod ni ana mga Samaritans nahingangha ug nagdaig sila sa Dios ug nahimo silang mga Kristiyanos. Kunya pagkadungog ani sa mga tinun-an, so si Pedro ug si Juan, no? The two apostles niadto didto miapas kay ilahang gipandungan ang mga nabunyagan ni Felipe aron sa pagdawat sa Espiritu Santo. So dito makita ning sinugdanan sa Sacrament of Confirmation. No, diya sa itong kumpirma atong gidawat ang gasa sa Espiritu Santo. So mga igsuon kita, nahimo kitang templo sa Espiritu Santo. Naa nagpuyo kanato ang Espiritu Santo nga gisaad ni Kristo. Sa ito pa, sa panahon ni ining mga kalisdanan, mga kaguol o discouragement, wala ta mag-inusara. No? Ayaw ka-discourage, ayaw hunahunaa nga gibiyaan ka sa Ginoo. Kauban nimo ang Dios diha sa presensya sa Espiritu Santo, diha sa imuhang kinabuhi, diha sa imong kasing-kasing. Dili sayon ang atong ginaagian, daghan sa atong mga igsuon moagi og sakit nga mga kasinatian, mawadag hinigugma, mawadag trabaho, maagian pagyud og bagyo, tanan nga sapaw-sapaw, wala pa ba'y tubig, wala pa ba'y tubig? Lisod na, no? Tiyan mo nang pahugason ta every 20 minutes, unya, way tubig, no? So, nagsapaw-sapaw ang problema, kung walay manlalaban, kung walay magtatabang, walay inspiration, walay encouragement nga magbukal diya sa tong kasing-kasing, lisod kaayo, no? Daghan ka nato, dili na siguro mo lahutay. Muna nga makita nato, naka-restless na ang kadaghanan, no? Di na mahimutang. Ang uban, sakit na mo istorya, bisag sa Facebook, bisag kung saan na lang ipang post, no? Ang uban, gidakop na lang, kaya ang ipang post nila, kay libelous naman sa ato ang mga lideres. Ingani, no? Maapektahan ta negatively sa mga gakahitabo, nga kalisod. Apan sa tao nga naghupot diha sa saad ni Kristo, anaa siya nag-uban ka nato. Mao na nga importante, mag-ampo ta. We have to connect with the Spirit in us. Ako po, mubangon ko nga bugat akong kasing-kasing na binaning sa sapaw-sapaw nga kahimtang sa ato ang nasod. Usahay wa tay mahimo kundili ang pagdangop gyud, no, sa gahom sa Dios. Ang Espiritu Santo nga nag-uban ka nato, mauntay mo lamdag, muhatag nato inspiration nga mubangon ta nga nagyapoy sense of purpose. Mubangon ta nga doon nagyapon tay kakayahan mo smile bisan tuod paitang kahimtang. Mubangon ta nga doon na paghihapon tay katuyuan sa pagtabang sa uban, sa pagtambag, sa pagpaminaw o sa pagpadayon
sa kinabuhi nga bisan pa sa kapait sa ato ang kahimtang. So mga igsuon, ang ato ang ebanghelyo gikinahanglan kay nato ang mensahe niining higayuna. Una, ang pagpahinomdom nato nga we are a community of love. Mao kana ang ilhanan isip mga tinun-an ni Kristo. Dili ta usa ka katilingban nga magdinautay, no, magsiningkahay, magdirahanay paubos. No, we are a community of love, self-sacrificing people. Andam mo hatag sa kaugalingon ngadto sa uban. May kaduha, dili ta maguol or maguol man ta pero dili gyud madatugan, no, pag-ayo tungod kay duna mantay kauban ang gahom sa Dios, ang Espiritu Santo maoy maghatag natog kusog ug giya ug lamdag niining paglawig nato niining kapait sa atong kasinatian karon. Hinaot unta ang atong kasing-kasing kanunay anaa diya maghupot sa mga pasalig sa Dios kanato. Amen.